Maayong adlaw ninyo karon din ha mga choy. Ako dai si Choy, ang vlogger nga dili tisoy. Kung inyong makita din ha as intro sa tong video mga choy, mangadto ta dituas Calamba Dam. Arang lamia mo kay humol-humol biya karong panahon na kay perting inita. Dili na ta maglangan ani kay mabiyahe na ta. Pero dili sa ta mulargo dituas dam mga choy, kay mag-ili sa ta kay gikan man minanimba ning panahon na. Nakaandam na dami din ha mga choy. Mag-ilis gid pang malakasan atong pangliko din ha. Dili gid pud nato kalimtan nga magsuot og jacket samtang gabiyahe. Kay sa panahon karon pagpadulong ba ganis liguanan wala init na kayo. Gihapitan na po namo sila kay longlong dinhi mga choy karon magdungan miyaw gadto. Manang giandam na po ng kay longlong ilang sakyanan din ha padulong dito as dam. Pay na hinay lang gud ta og biyahe kay maabot ra mo gud ta dito di ta magsinirok ba. Og sa wala damha din ha mga choy na naunsa maning ligira Wa man siya nakisabay sa tong lakaw. Pero may gani kay nadalara kay naikabaw, ampaw. Naligo na siya guna-una din ha samtang kami gabiyahe pa. Pag-abot gyud na mog entrance din sa dam mga choy arang daghana gigag taong nang ligo Wala man gyud laing pangitaon sa tao god basta ganay init ang panahon, kanig yung kabugnaw. Pero pwede ra man sabgod nga dito mo maligo sa inyong balay. Magandam ra gud mo dakong baril unya andaman dayon yung pila ka buok ice. Sarog dili lagi mo matagbaw, amaw. Niabot mi dinhi as Calamba Dam mga choy nya wala na mo nakita na mo makaubanan. Kay igo ra man lagi mi niapas dinhi buang na non mig pangitaan nila. Pero pag moabot gyud mo dinhing dapita mga choy ayaw gyud nyo kalimti. Magpagwapo gyud ta permi. Tuwa na lagi. Nasakpan ra gyud namon ni sila mga choy nga naara man dai sila dinhi as pinakaibabaw. Kay arang daghana man kay naligo dito as ubos nya kisagol pa gyud mi dito na. Unsa may kaliguan? Mapuno ang tubig dito Dinhi ara tas lugar nga pabor kay ta makaligo. Walay mga kompetensya ba. Kay mas gwapo maning wala tay kompetensya dinhi mga choy kay pwede man ta langoy bisan kanus din ha. Pwede pa ka magkapakapa. O niya hubuan dito ng jacket na to din ha. Alangan na magmaligo ta magjacket no. Gunya kay arte malagitaan niya mamutang gyud tag sunscreen din sa tong naong kay madlok man tag maitom ta. Butang ra gud ta bisag kuan para dili kay halata ang mangitom dayon. Lamo ra nato nagbutang din inighuman baktas na dinta padulong dito as kaliguanan kay layo pa man kung ganahan ka pwede po nimo ni motoron. Mo ni akong gingon ninyo dinhi basta gani walay tao kayo pwede kay ta makaligid-ligid din nya apelan din nato video kay nag-vlog man ta lisod sab. Kung napansin ninyo dinhi kami ra gyud ning panahon na. Bahala lagi magkisi-kisi ka dinha as tubig mga choy. Okay ra gyud kay na pero pag pilingon gyud ka magpapansin gyud kanila. Anong magkisi-kisi man gyud? Nga pwede ra man maligo nga formal. Og nahibong lang ko dinhi mga choy kinam day lumbaan na igdagan dinhi padulong dito sa kaliguanan. Kinsa kay ni daog aning duha sa ilang pagdagan. Apil nilang pugog dagan dinha kay suyaon man ko. Biko. Bitaw nakaplano mi nga dinhi mi maligo kay nalagi untana mi adtuan kanang nindot nga kaliguanan. Pero kay hubas man ari ra ta diri ang dapita. Apay show og malingaw pa ta. Pag human na to og ligo nya dagan nya ligo na sab dili ginato ni kalimtan ning atong pinaka-paborito nga parte sa tong vlog kaning pagkaon dayon ba. Sige ra kita kaon na ni mga choy pero wag kita manambok. Kinsa may dili mo ingon nga grabe kay mukaon ning tawhana. Kung rice cooker na ang gihimong plato. Pero sa tinuod na gudana mga choy salin-salin na lang akong gikaon din kay naiwit ya may ganhe dinhi Kana pa yung panahon na kay hapit matuk-an kay sirok man lagi. Kay wala na may lagi tubig dinhi mga choy gamay ra may lang gidala nya wala man buntay makab-an dinhi ang dapita. Wa na. Pero bahalag walay tubig dinha mga choy bahalag mga tuk-an da dinha mukaon ta oy kay aron di ta mapas mo. Aron mawala atong kagutom. Kinsa man sabdili ganahan mo kaon na mga choy basta gani kaoban nimo ang imong pinakahinigugma nga oyab. Bitaw mga choy kay video man nagi ni katapusan di ba? Kita na sabta sunod mga choy kung na sabta moabot ani. See you on my next video mga choy. Mga kachuyons.